Part 2 na ni guys. Please subscribe, comment, like, and please share this video po. Part 2 na ni guys. Nih, lagi. Hindi ka mainom? Mainom basta magmaoy. Kaya ka lang maglagot, masuko. Garilyo. Dili. Mag-away, may mainom. Mag-explain ko si mo ha, paminawa ko ha. Ah. Importante kini sa mong kalawasan, no, dili lang para sa imo, para sa totalan. Sabi na gyud sa atong viewers. Viewers, paminaw ha. Kani dire kung mapamamasayod mo ni palay-palay sa uric acid. Kani sugar ha. Uric acid, kani sugar. Kalimutan. So kani uric acid na dire ang sigarilyo inom. Kani dire soft drinks, kape, juice ha. Asam kusog mo ito maigo ko ha. No, dugay pa man. Ah. Ni. Balos. No. Langkat ng taho ba? Sobrang na magunit. Si Tan. Tan? As mama mo, Tan? Aw. Sabi na gula, matulog na. Dugay to dire ma'am. Sugar. Dire kami na dire. Kami na soft drink. Na. Yan, kumingan. Huwag may sakit, di mo ndang inom. Natin na po ang babae. Okay na intro o babae, nakalabi. Hindi ko saan mo na. Bayaw. Bayonan? Wala na lain? Ang lain na parang nakalalis ng covered. Bagpura? Bago na nakalalis. Wala. Kung bago nakalalis. Karang yung lalis, drink ako ng kuwan yun. Pero naglamig lagi. Kato rin siya kuwan. Motor mo ka. Oh.
Ouch. Ay, gumitig kahoy kayo langkat ang kahoy. Hindi nagabasa ka na kay pasmado kay ka ba? Pasmado. Anong juga ng dugay. Ino, ang dugay pa man yung maningil. Bisan pagdugay, maabot man po. Hiligig, himasa inig ka hapon, hiligig, ligo inig ka hapon. Tama na. Sige. Na. May na kayo ni Gulog humot. Balag baho, oy. Namang baho sa labi. Oh. Kuya, unay kuya kay na pasmus kusog. Unay daghan dali. Ban, mag-wheelchair na. Tungod kay sige taligo. Minaw katutan. Inasitan. Ang butag sa dili, bawal gining masa, habat, unas, dugo. Hanggang ano na, mentras bata pa mo. Yan ba yung manghod otro po ni? Gabi ang tingligo. No, no, kaya pa man nakarangkot. Nahago na pagkaadlawan. Basketball. O, tulog og alas 4 alas 3 kadlawon. Bangon og alas 2 udto. Ligo og kahapon. Ano, kaya mo pa. Alam mo sa Eric dire. Ala kalimot. Nagkatuod na bitong. Unsa man tingranis? Wa na. Ito ya bro. Ito ka lang sa.
Yan tamam. Yan. Ouch. May, Agay. Sakit niyo ay? It's okay. Hmm? Ha? Kita ngayon na naman. Ano kalibog hapon gabi eh. Agay. ada. Ang ilapit ko sa Hmm? Ay! ilapit ko maligo. Ligo eh. Eh, wala Ligo, ka oy. Ligo, oy. Hindi ka ginahin sa sangkol. Ah. Ay, Maho, beg, di mo kaligo. Sao na lang. Ah, wala ko yung madurog lagi. ligo lagi. Eh, gusto ko gumot. Ah. Ngayon daw maligo tayo, sila masakitan ni Gilot. Ay. Dako kay ko na ko ng badlo. Ano ba? Ano ko pas mo. Ano ba sa ginawa? Ito kay daspang. Kumino. Ligo eh. Dako kay Hindi ka botron, ligo sa bago matulog. Masa. Napay dagang gamian niya ba? Aron. Hindi na ko na po. Easter kung tili mo. Wala ko pa na po. Bahala, biya. Hindi makahit. Amon tayo sa trip paglitas. Ang problema di man maita sa paglitas. Nagkanin mo sakit. Daspang kayo ba? Ligo sa ron nagabot. Ah! Sabi na yun, mabasagulan, aligo na lang. Ah! Maghilot, patay. Ay, masipahin mo sangkol ha. Liinag na ako niyo. Niladag na ako niyo. Pilit naman na. Alin ikaw niyo. Lagi ignaw mo. Nilad kaya ba? Hmm? Nilad kinagdagway. Ano kasi yung tsugog ma. Sanaan na ito. Kalingaman ito tangaw ito yun siya ba? Patang ilarag yun. Ano ba sakit ini katawag man. Sakit dyan siya, pero ako lagi. Ah! Agi!
Naghilog ko itong sa grabe. Tulog naman. Hmm. Grabe. Sama lang talaga yan. Ano ba siya? Sakit man. Action. Grabe po. Tuloy ako, gamay, boss. Rek, pag gamay, ano na, Wala kita yung sakit eh. Load. Yung chichini, yung sakit. Ano lang, minaw lang. Ako itong susi Maria, gilot na ako.